Karong ting-init, dunay mga pamaagi to beat the heat. Usa na dinhi ang pagkaon og pampabugnaw sama sa buko halo-halo. Sa Zamboanga City, dili lang usa ka klase sa buko halo-halo ang ginabaligya sa usa ka tindahan, kundili siyam. Atong tilawan pinaagi sa report ni Krisa Dapitan. Kulang na ba ang pagpamaypay nga panlaban sa init nga panahon karon mga kapuso? Worry no more tungod kay dinhi sa usa ka stall sa usa ka mall sa Barangay Tetuan, Zamboanga City, nagabaligya sila og pampabugnaw nga mao ang buko halo-halo. Og ang nakanindot pa kay siyam ka klase sa buko halo-halo ang pwedeng pagpilian. Adunay classic style halo-halo o ang Pinoy style. Adunay buko mais, buko salad, buko pandan, buko mango, buko lychee, buko peach mango ug ang bag-ong flavor nila nga buko durian. Ang buko halo-halo giablihan nga butong nga gibutangan og ice ug mga tamis nga sagol. Gani ginabalik-balikan kini sa mga customer sama nila Cyril ug Jen. Aside sa masarap, hindi siya tipid sa sa mga sangkap niya. masarap. Mapalit kini sa presyong 120 pesos hangtod 180 pesos. Sumala sa tag-iya, nagsugod kuno sila og pamaligya og buko halo-halo sa balay sa iyang ugangan niadtong nagsugod ang pandemya. Hangtod sa miasenso kini ug duna na siya'y pwesto sa Barangay Tetuan. Pandemic time, so nag-decide mi na why not i-try na to. So far nagustuhan man sa mga Sambuangenyo, sa mga Muslim brothers pod nato na sisters na kwan. And then from balay kaluyan sa Ginoo na ta diri na tagaan taglain lugar no na makapwesto tag maayo. Sa karon moabot kuno og 200 orders sa buko halo-halo ang ilang madawat kada adlaw. Kauban si Alta Rosales sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.